Matod pa nila, dito pa mi, panahon pa mi ni Kristo sa mga apostoles sa Jerusalem. Nilukop lamis kalibutan. Kami mo'y original. Karon ang atong hisgutan, ang lain nga war in the media. Ang war of the words. Duha ka pundok ni mga tao ron nga nagamit og social media. Ang binayluay sa katarungan, kalabot sa kamatuoran. Muna akong giingon ninyo nga ang atong topic, general topic, kadaugan sa kamatuoran. The triumph of truth. Why? Because even if there are some people who tramples the truth, tramples gani, gitamakan ang kamatuoran, mubarog ang kamatuoran nga madaugon. Tonight, that's exactly what we are going to preach to you, to give you in our lecture. Ang gisulti sa Biblia, kalabot sa mga sulpot. Abi ninyo, asa ng word nga sulpot? Sa social media na. May mga tao nga nag-angkon karon nga sila mo'y urig nga pundok sa Diyos. Matod pa nila, dito pa mi, panahon pa mi ni Kristo sa mga apostoles sa Jerusalem. Nilukop lamis kalibutan. Kami mo'y original. Kaning uban karon nanulpot lani. Ngunang kanang sulpot, it is, og sa in English pa nga pinulungan, it is a very, very, matawag nato, og sa Bisaya pa, murag pinulungan sa pagbiay-biay kung pagtamay. Kay matod pa nila, kining ubang relihiyon, sulpot ramani, bag-ora ning nimbutho. Ang uban ini 1700 ra sama sa Methodist Church, ang uban 1600 ra sama sa Lutheran, ang uban 1800 ra sama sa ubang pundok nga Millerite movements, ang uban 19th century na sama sa Seventh-day Adventist Church. Muna ingon sila, sulpot ra ni sila. Dili ni angayan tuuhan. Ang angayan tuuhan, ang urig. Well, that's the claim. But tonight, our task is to expound to you what really happened in the course of time according to world history. Sa Bisaya pa ni, ang propesiya may tungod sa mga sulpot. Now, ang word nga sulpot, sa Binisaya, sa ito pa, ni butho ra, ni gimaw ra, ni sa bundo pa na, ibaw mo ko sa bundo, kisay nakailag bundo, sa mga Bisaya. Ang bundo, kana bitaw mga balay sa anay, nga mukalit lag tuhoy sa yuta, mutubo na siya, musulpot, naapoy uban nga uhong, naibaw mo sa uhong. Ang uhong, mushroom na sa in English. Kanang uhong matod pa nila, musulpot ra na gikasyuta. Labi na gyud panahon nga mag-ilog na ang climate sa ting-init o sa ting-uwan. Kung naay mga dunot nga mga tanom nga gilabay diha sa usa ka lugar kaniadto, nadunot na sila, unya naulanan, unya maigo sa kilat, maigo sa dalugdog. Pagkaugma, musulpot ang mga uhong. So, ang term nga sulpot, dili actually katawanan. Blessing siya. Basta ang iyang meaning, ni butho lag kalit, ni tumaw, rise up. Muna iyang in English. Coming about, sprouting out, or springing up. That's the meaning of the word sulpot. Now, ang ubang mga tao, nagaingon nato, dili tuuhaning nagwali ron sa kadaugan sa kamatuoran, kay sulpot ra na sila. 1863 na sila nahimong organized religion. Well, I am going to give you today that the Bible has a prophecy related sa sulpot nga mga kamatuoran. Okay, ato sang reviewhon ang usa ka dako kayong talan-awon nga nakita ni John the Revelator when he was a prisoner of the Roman Empire and he was exiled to the island of Patmos. Some of you have already heard that story. John was the last of the disciples
to live. Siya katapusan. All the other disciples have died earlier than he did. Ang uban nila sama ni Paul, napatay si Paul between 65 to 70 AD sa Roman Empire. Gipalungguan og ulo ni Emperor Nero because there was indeed a severe persecution on the part of pagan Rome. Pagan Rome, ang paganong Roma. The greatest of all pagan religions is not the Babylonian religion of the Babylonians, but the pagan religions of the Romans. Ginganlan na sa in English og Mithraism, the sun-worshipping pagan religion. But while they are worshipping the sun, ang pagans, they also worship other planets. In fact, they worship one planet every day of the 7 days of the week. They worship the sun on the first day. That's why in our time today, ang atong kalendaryo, ang gingalan sa first day, Sunday. Nganong Sunday? Kay diha na kwa sa pagan names of the days of the week. Ang ikaduhang adlaw, gingalag Moon's Day. Sa atong English nga calendar, Monday. Sa Katsila, gingalag Lunes. Diha kwa sa pulong Luna, which is the Latin for the moon, lunar. Okay, nakuha na ninyo. Ang ikatulo ka adlaw, gisimba sa pagans ang Mars. Muna ang atong kalendaryo nga Katsila, Martis. Ang ikaupat nga adlaw, gisimba sa pagan Romans ang Mercury. Munang ginganlan ang atong fourth day of the week og Merkules. Ang ikaupat, ang ikalima ka adlaw sa semana, gisimba nila ang Jupiter. Sa Latin pa na sa pinulungan sa Roma, Dies Jovis, the day for Jupiter. And then the sixth day, they worship the planet of Venus. That's why it's called Dies Veneris, the day for Venus. Dies Veneris, Biyernes, o sa ato na, pagtabok na diri. O ang last day of the week, sa 7 days of the week, gingalan nila Dies Saturni, the day for Saturn. Munang Saturn's Day, Sabado. Ang word nga Sabado, nahibaw ta nga mauna siya ang pinulungan nga gihubad gikan sa orihinal nga kahulugan sa ikapito ka adlaw, Sabbath Day. Ang Sabbath Day gibinisaya nag Sabado. Ang meaning sa Sabbath Day or Sabado, day of rest. Munay original nga meaning sa biblical nga ngalan. Now, kana siya mo'y giadaptar sa pagan Romans, which was changed. Julian calendar may nga ana kaniadto, gi-change na ni Pope Gregory ni adtong 1582. Ibana niya ang Julian calendar og napulo ka adlaw, gi-reduce niya kay matod pa niya sa kwinta-kwinta kuno sa mga scientist na nasubrahan og napulo ka adlaw ang tuyok sa mga planeta. Busa giibana ni Pope Gregory uban sa iyang mga scientist og napulo busa ni atong October sa 1582. Ang October 4 nga supposed to be October 5 pagkaugma. Pagbaylo sa kalendaryo nga gihimo ni Pope Gregory, nahimo ng October 15. Gidrop nila ang 10 days. Munay usa ka katumanan sa Biblia nga ang beast power will change times. But it will also change laws. Apan atong ang atog yung lulan karon ang paghatag sa inyo brief nga kasaysayan unsa gyud nahitabo paglukop sa Kristyanismo sa kalibutan. Hinumdum mo sa pulong ni Ginoong Hesus sa Bible, matud pa niya, and if I be lifted up from this earth, will draw all men to myself. Grabe nga pinulungan. And that was fulfilled. You know why? Because Christianity is the most or the biggest religious organization in the world today. All nations around the world always have Christians. Even in the non-Christian countries, na ay Christians dito. Nga naman, natuman ang gilitok ni Kristo.
And I, if I be lifted up from this world, will draw all men to myself. Ang iyang buot pasabot, as soon as He ascends back to heaven, ay lifted up, sa diyang mukayab siya balik sa langit, iyang ganihon ang mga taos kalibutan nga na siyang kaugalingon. So today, we do not doubt that word of Christ. Because Christianity is the largest religious organization around the world. People call themselves in the name of Christ. Now, kana nga Christ, nagbili na siya buluhaton diri sa yuta. Sa dayon niyang balik sa langit, giingnan niya ang iyang disciples sa Matthew 28, verses 19 to 20. You go into all the world and teach all nations what I have commanded you. Sa ato pa, ang akong gisugo kaninyo, ang akong gitudlo sa inyo, itudlo po na ninyo sa tibuok kalibutan. Aron malukop ang ebanghelyo sa tibuok naong sa yuta. Gi-reinforce ka ng pulong sa worldwide nga pagwali sa pinulungan ra po ni Ginoong Hesus sa Matthew 24:14. Nga matod pa niya, iwali gyud usa ning maayong balita sa tibuok kalibutan hangtod sa tanang kanasuran, tanang pinulungan, tanang katawhan, ay pa mubalik ang Ginoo. And then shall the end come. Matthew 24:14. Sa to pa, di gyud mahuman, di gyud mo balik ang Ginoo diri. Kay nagsaad man siya, igo lang ko moadto, John 14, 1 to 3. Moadto ra ko sa langit, mag-anda man ako luna para ninyo. Grabe di ang gihimos Ginoo ron. He is busy preparing a place for you. Munay memory verse nga mabasa nato sa John 14, 1 to 3. Pila sa inyo ang nabata nga naka-memorize ana sa gagmay pa mo? Apil ko ana, kay kinigong mga Seventh-day Adventist, ang ilang mga bata gagmay pa, ginatun-ana nilag memory verses. Mag-worship sila, patindugon sa mga bata. Ang mga bata, mutindog dayon. Memory verse na. Ang gagmay, mugbo nga verses. Ang dagko na, magka-grade 3 na, magka-grade 4 na, tag-as na nga verses mo nang. Daghan sa mga Adventist kids, sama ni Sir Erwin, mga boni na Adventist homes. Si Doc Igarli, mura Adventist home po kang natubuan na ni. So, ubay-uban na mo, si Dr. Telma, si Ma'am, si Sir, ikaw Sir, bon Adventist ba po ka? Dili po, okay. Sa Tayabas, Quezon na siya. What I'm trying to say is, daghan nato ang makamemorize ini nga text kay mo man gi-memory kay nindot mang pud memorehon. Sulayan ko na nato ron ang John 14, 1 to 3. How many of you can memorize that even if you close your eyes? Baby, matanaw ko. Tanawon ko na nato. Please say the words with me. Let's close our eyes. Let's say, let's go. Let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go and prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Ang mga bata, maingon dahil nga, John 14, 1 to 3. Ana, dahil mo nang pakpakan des ginikanan, ma-encourage sa mga bata. But, you know, kana nga text, that's the very promise of Christ. Mubiya ko sa inyo temporaryo. Pagkahuman siya gilansang sa cross, after the third day, Friday siya gilansang, pagka Sunday, He was resurrected. But the Bible says, He did not immediately ascend to heaven after His resurrection. The Bible says He stayed with God's people for 40 more days. Mubitaw to katong nag-anha si Mary early Sunday morning sa lubnganan. Pag-anha ni Mary sa Sunday morning sa lubnganan, nakita niya nga naligid naman tong dakong bato sa tomb ni Joseph of Arimathea. Nahibong siya nga, sirado man na atong birnes pagikan na mo. Karon abli naman, suod siya dito, pagkakita niya, disappointed siya. Wa na dito ang patayang lawas ni Jesus. Ang iyang nakita, ang mga pinilo-pilo na lang nga lino. Ang linen nga giputos sa lawas ni Jesus. Nakahilak si Mary. Kay nagdagot siya atong pahumot nga ihaplas niya sa patay nga lawas sa magtutudlo. Apan sa dayon niyang gawas, na ay tiil dito sa ibabaw sa hagdan, sa dayon niyang lugwa sa open tomb. Pagkakita niyag tiil, ingon siya, Sir, biniyag ang magbalantay sa menteryo.
Kung imong gihipos ang lawas sa akong agalon, akong magtutudlo, tudlo ikog asa, nimo siya pusa, kay ako siyang haplasan ining lana or pahumot. Pagtingog yun sa tao, Mary, ako'y nanindog ang balhibos tingkoy ni Mary. Pagkapamilyar sa bugnaw nga tingog. Hanga dayon siya. Ang iyang nakita, the Lord Jesus. Apan, iya na untang halugon ang tiil. Ug iyang hagkan. She already did that in the house of Simon Magus. Simon the publican. Apan, nahimo na niya kaniya ito, gihisuan gani niya ang tiil sa Ginoo sa pahumot. Karon iya na po nung himuon, iya na pong hagkan ang tiil. Apan, ning one step backwards, ang Ginoo niingon, touch me not, for I have not yet ascended to my Father. And then the rest of the story followed. Nakikita siya sa mga disciples in the upper room. Ning doubt si Thomas, wa mo tuo si Thomas, apa niingon ang mga disciples na ay duha ka tawo nga naglakaw sa dalan on the road to Emmaus, nga ang ilang giistoryahan ang nahitabo sa paglansang sa Ginoo dito sa Calvary, ang Golgotha, the hill where the cross was, where the three persons were crucified that Friday afternoon. Naghisgot sila ni Ana na ay tao nga ning juin sa ila samtang galakaw sila, wa sila kahibaw kinsa. Unya nangutana ang tao nga nagpurong, nagpandong og hud ug nangutana, unsa man ning inyong gihisgutan? Niingon ang duha ka tawo, wa ba di ka kahibaw unsay nahitabo diri sa Jerusalem? Kagrabe tong hitabuan na ukay tanang tao, kay gilansang Manila tong Ginoo nga gituuhan sa uban nga mao ang Mesiyas. Nag-ayog daghang masakiton, naghimog daghang milagro, apan gipatay man sa Romans, gilansang sa krus. Wa kahibaw sila nga ang ilang giistoryahan ang nabanhaw na nga Hesus. And so the Bible says, so Jesus told them everything written in the scriptures, from the earliest book of Genesis to the Psalms to Isaiah, gisugid niya kanila ug sa igo gyud silang nakaabot sa tumoy sa dalan sa Emmaus, nawa ang tao. Pagkawa sa tao, ingon ang duha ka tawo nga disciples niya. Grabe no? Nawa man lang siya kalit. Apan samtang nag-istorya siya nato, grabe ang kainit nga gibati sa atong kasing-kasing, kaya ang iyang gisaysay, ang mga kamatuoran man may tungod sa iyang kaugalingon. Ngutong pag-abot nila sa upper room, nga dito ang ubang tinunan, nagsugilon sila, nakita na mong Ginoo. Nabanhaw na sa kanang gisugilon ni Maria, nga wa na'y tao ang lubnganan, tinuod na. Nakiguban siya kanamo samtang naglakaw mi o gisugilo niya ang mga propesiya may tungod siya ang kaugalingon gikan sa sinugdan sa Biblia hangtod karon. Nanlimbawt ang balhibo sa ubang tinunan. Nya niingon sila, natuman gid ang giingon niya nga after the third day he will rise up. Natuman na. Apan dihay usa ka tinunan gingalag si Thomas. Ayon di ko mutuoy. Kaya kung mo nimbutho o kalit si Jesus sa upper room. Nahingang nga sila, Lord! Apan ang Lord, nga nibutho, katong nabanhaw, nakabati na sa gisulti ni Thomas. Di ko mo o di ko kakita, di ko mo Muna gingalag to see is to believe. Busa, ang unang gisultis Ginoo, sa pag-appear na niya sa disciples in the upper room, mao ang pagtunol sa iyang kamot. Thomas, hikapa ni. Hikapa. Nangurog si Thomas, gihikap niyang kamot, nga naapa ang samad sa lansang, naapa ang dugo. Ug miluhod si Thomas sa pagsimba kang Hesus. Apan ang gilitok sa Ginoo nindot kayo. Bulahan ang mga tao nga bisag wa makakita mituo. Ana man taron, we never saw Jesus in person, but we can discern him by the eye of our faith, our hearts, our minds. Thus Christianity.
After that, Christ was with them for 40 days, teaching them. Unsa ang angayan ninyong isulti, kay matod pa niya, tanan nga akong gitudlo kaninyo, inyo puning iwali sa tanan nga mga tao sa tibuok kalibutan, tanang kanasuran. That's what we call the Great Gospel Commission. Ang sugo nga iwali gyud ang maayong balita. So, Christianity started the time. Now, 100 AD, ang nabilin sa mga tinunan, si John the Beloved na lang. Katong batanong Juan nga gibautismuhan sa iyang sangay nga si Juan Bautista, uban sa iyang magulang nga si James, si Santiago, nga nakakita sa pagtudlo ni John the Baptist sa batanon nga panday sa Nazaret nga nag-ingon, "Behold the Lamb of God which takes away the sin of the world." Nakakita sa dayong gibautismuhan ni Juan Bautista ang Ginoong Hesus dito sa suba sa Jordan. Iyang nakita na. Kini nga Juan, munalay na bilin. Patay na sila sa Mateo, patay na sila sa Pedro, patay na sila sa Filipi, patay na sila sa Bartolome, patay na sila sa Nathaniel, patay na sila si Tomas, katong doubting Thomas. Ang nabilin si John na lang. Towards the end of the first century, he was the last of the disciples. Sige lang yapon siya gwali mahitungod kang Kristo. And by the way, Christianity which began after the resurrection of Christ in 31 AD rose up to be a very strong religious movement in the Roman Empire. Muna nga, sa nakita ni John ang pananaon, gipakita kaniya ang first horse sa Revelation chapter 6. Ang first horse, white nga kabayo, ug ang nagsakay niini, nagsulob sab og maputi, may dalang pana, ug may purong-purong sa iyang ulo. And I want to tell you, that's again another prophetic symbol. The symbol of the church during the time of the apostles from 31 AD to 100 AD. From the time when Christ ascended to heaven towards the time of the death of John the Revelator. Ang first century church, 61 to 31 to 100 AD. 69 years ra. Nga matod pa ni Edward Gibbon, a very well-known religious historian. By the end of the first century, there were about 6 million Christians in Roman Empire. Wow, kagrabe kadali, no? 6 million Christians in 69 years? Sa Bible, sa Book of Acts, sa chapter 2, mabasa ninyo nga, wali ni Pedro usala kawali. 3,000 ang nabatismuhan, kay sayuran ka sa nahimong milagro. Nagwali si Pedro nga walay translator. 14 nationalities ang naminaw sa palibot niya. Kaya ang current sentro man sa mga taong gikan sa ubang nasod, 14 ka nasod ang gi-enumerate sa Acts chapter 2. 14 ka nasod, 14 ka mga pinulungan, apan ang wali ni Pedro, white translator, ang iyang giwali, na sabtan sa 14 ka mga citizens of 40 nations. Wow! Now, ang uban mo ingon, that's the gift of tongues. Si Pedro, gitaga a gift of tongues, nakasulti siya sa pinulungan sa uban. But I was trying to analyze the chapter, dili man ingon anang nahitabo. Wa man si Pedro mosulti og pinulungan sa taga Corinto. Wa man si Pedro magsulti sa pinulungan sa taga Philippi. Wa man si Pedro magsulti sa pinulungan sa taga Turkey. Ang iyang gisulti, ang iya ramang naandang pinulungan. Wa man siya translator pod. But 14 nationalities heard him preaching the language in their language. So for me, mga igsoon, ang Acts chapter 2, dili gift of tongues. Gift of hearing. Mamatod-an lang nato ang gift of tongues kaysa na individual na ang ilang pag-disperse sa mga converts. Ang ilang ipanulti, pinulungan naman sa mga tao. Nahibong na po mga tao. Kaya ang pinulungan sa mga disciples, may linguistic school kaniadto. Very rare na. Very rare. But they were hearing the gospel in their language. God did that miracle because He wants His message to spread around the world. But the first horse symbolizes the church of the first century during the time when the disciples preached the gospel.
ug ang ilang gi-preach gisimbolag white horse kay wa gisimbog, way sagol. Pure gyud nga doktrina gikan kang Hesus. Munang white means the pure faith. Unsay gisulti ni Hesus mo'y ilang giwalis mga tao. Apan ang nakita ni John sa iyang pananawon, second horse, second seal, puwa nga kabayo. O ang atong mga religious historians nag-analyze nga that's the church from that 100 AD after the white horse to 313 AD. The more than 200 years which according to world history was one of the bloodiest pages in world history. Nganong bloodiest man? Kay ang determination sa pagan Romans nga i-annihilate ang Christians, wadon sa mapa, way mabilin sa Christians, take Christians out, inihaway gyud nga grabe. It was the pagan Romans until the time of Emperor Domitian towards the end of the period sa Red Horse. Inihaway na. Muna'y panahon nga gihimo nilang entertainment sa Roman Empire ang talan-aon nga ang mga Christians magpinatyanay. Munang sinugdanan anang salida nga nakita ninyo gikas Hollywood, ang Gladiator. Kanang gingalag blood sport nga ang tan-awon sa mga tao nga mamayad og kwarta paingon sa Roman Empire, ang entertainment sa mga taong magpinatyanay or tao versus lion or animals. Ilan ang tan-aw ni anang bantugan kaayong structure nga naa karon sa Roma, the old Colosseum. Dako kay na ang pattern ining mga Colosseum karon nga dagko sama ng mga football fields gikan na sa Roma. Daghan tawo makalingkod ana sa palibot nya naasto nga ang arena diha mahitabo ang dagkong mga talan-awon kay mo man gibayran sa mga tawo mo na usa sa entertainment sa Roma. Ang gladiator type of entertainment nga gitawag natog blood sport karon mga tawo magpinatyanay nga sa aton salida og matumba na ganing kalaban huwaton sa gladiator nga nagtindog pa tan-aw niyang emperor og moingon ganing emperor sa iyang sa salida naman lana moingon gani anang emperor sa ato pa pakpak libre ayaw pa siya pero moingon ganing emperor ana patyon gid nimo bisag naa anas yuta ana ang nahitabo sa gladiator type of entertainment and that largely rooted from this period of Christian history. Pagan persecution of the Romans. Now, humana na nga period sa 313, the pagan persecution of the Romans, ang seal number 3. Puti man tong first seal nga kabayo. Puwa ang second seal nga kabayo kay persecution, blood. Ang nakita niya, black horse. Sa may meaning sa black horse, our Bible commentators are united in telling us that the meaning of the black horse was the period of religious compromise. Unsa may religious compromise? Pagtanaw ni Constantine, ang nipuli ni Domitian, bag-ong emperador, nga daghana kayo ang Christian sa Roman Empire. Both sa main empire sa Rome o sa bag-o niyang gitukod nga branch sa empire dito sa Turkey. Ang gingalag Constantinople, the present Istanbul in Turkey, is the center, another branch of the capital of the Roman Empire. Panahon na ni Constantine. Mo nang gingalag Constantinople na. Ang karaangalan sa Istanbul karon, Constantinople, because that's where Constantine left Rome and built another capital dito sa Turkey. Ang nahimong sentro sa later years, Byzantine Empire or the Greek spreading of the Greeks which were part of the Roman Empire. Padayon ta lang, ang mga history naman akong gisgutan sa imo. Nganong ginganlan manig black horse unya ang meaning compromised faith. Kay pagkonsulta ni Constantine sa iyang mga counselors, iyang mga ministers, unsa may himuon nato ang atong predecessor, patyon magyud ang tanang Kristiyano, ingon ang iyang minister, sir, dili na madag patay, sir. Integral part naman na sila sa atong society. Daghan naman na sila kaayo negosyante, nya mga gwapang dalaga, gwapo og himsog nga ulitaw, integrate na lang gina sila sa atong society. Accept them as we are. So we will dwell together, both pagans and Christians. And that's exactly what happened. So during the time of Constantine,
Nagsugod ang merging. Iba mo sa merging? Ang pagsagol nga mag-amigo na di na magpinatyanay, di na magtinigbasay, mag-inagbayay na ang Christians o ang pagans. Nangaminyo ang mga pagan nga ulitaw sa Christian nga mga young ladies o ang mga Christian nga mga ulitaw nangaminyo sa mga gwapa nga Romans. There was literally a marriage of pagans and Christians during the era of religious compromise, which was the period from 313 to 538, about more than 200 years po. Nga kana nga period, ang nagsunod-sunod nga mga emperors, wala na sila mohimog pangluto sa Christians. In fact, si Constantine, after the war in the Milvian Bridge, kanang Milvian Bridge, so inyo ng typon sa history, makita ninyo nga, munay war between Constantine and General Maxentius. Maxentius actually was another general nga iyang gibiyaan sa Rome. Apan, pagbiya niya sa Rome, o niya nagtukod siya another capital sa Constantinople, ingon si Maxentius, dako naman ikaayo iyang teritoryo. Iyan na lang to dito, katong Byzantium nga territory, ang Constantinople, Turkey, Asia Minor. Ako na lang ning Rome. Naabot sa daonggan ni Constantina, ingon si Constantino, there is only one Roman Empire and there is only one emperor, Constantine. If anybody would like to take over, kudita man na. No, itabo gyud, kudita gyud si Maxentius. Pag kudita ni Maxentius, ang iyang mga sundalo o ang mga sundalo ni Constantine nagubat. Muna'y panahon nga si Constantine mikuha sa simpatiya sa nagkadaghan nga Christians. Hangtod nga mideklarar siya nga os kagabi, nakakita siya pananaon sa iyang damgo, nga mikidlat ang langit, nga miikis ang langit, krus, ikis ang langit. Apag pagkakita niya sa ikis sa langit, nakakita po siya kilat nga inscription sa Latin, en hoc signo vences. Well, no na sa history books, mabasa na ninyo katong vision ni Constantine, en hoc signo vences, nga sa in English pa, by this sign you will conquer. Meaning, by the sign of the cross, you will win this war. Pag-declare ana ni Constantine, he won the sympathy of the growing number of millions of Christians in the empire and joined with him in the war. So in a sense, ang matawag natog first war nga na-involved ang gitawag og crusaders, soldiers of the cross, was not by Richard the Lionheart of England in the 17th century against Islam. It was by Constantine in the 4th century AD. Soldiers of the cross. Kay sumala sa istorya, human sa gubat, sa diyang napuwana ang tubig nga nag-agas sa Milvian River. Danube may ngana ng Milvian. Sa Milvian Bridge. Pagkapuwa na tungod sa daghang namatay, samtang nanakay pas kabayo ang mga Roman soldiers, miisa sa iyang espada si Constantine, nga gibalina niya ang iyang espada, ang suwab na mo iyang gigunitan, gipaibabaw niya ang pulan, ug miingon siya, sukad karon ang imperyo sa Roma is Empire of the Cross. Maraming po cross, kay di naman ang suwab, iyang gigunitan, ang handle to dito, na espada. Empire of the Cross was a imperial declaration. Kamong naapas tubig, nanakais inyong kabayo, sukad karon, baptize na kamong nga Christians. Ang mga sundalo, wa pamahaw sa tubig sa Milvian Bridge, gideclare na sa emperor. Bautisado ng mga Kristiyano. Muna, mahimot ko, samtang gabasa ko ini nga mga part, mga igsoon sa atong history, makaingon ko, pirti katulukibon sabno, ang nahitabo nga first baptism in the Philippines was not because there was a preaching of the gospel from the reading of the word. It was because of political alliance between Dato Humabon and Ferdinand Magellan.
Ang primero pod nga pagkadeklarar sa Rome nga Christian Empire is not by the preaching of the gospel of the apostles. Wa naman ang apostles. It was during the time when the emperor declares that the empire is now empire of the cross. Empirical proclamation, not a biblical conversion. Now, ako nang gisulti ninyo kay naa po nas Bible. Nga naman, niya sa sulod nga text ang atong mabasa, si Paul, buhi pa siya. Sometime between 65 to 70 AD, hapit na siya patyon. Kay dito man siya sa Roma yun. Sa emperor man siya ni apil. Kay matod pa niya, inyo kong i-judge sa Jerusalem, Roman baya citizen ko. Yan kung siya nga Roman citizen. Namakak, wala Roman citizen si Paul. Why? He was a Jew by birth, but Jerusalem, capital of Israel, was part of the Roman Empire. So he was Roman. Kay Pangulo man siya, civil leader man siya, kay member man siya sa Sanhedrin. O sa manang Sanhedrin is the Jewish court system. Sanhedrin, ang anak, korte. Sa ito pa, abogado, huwis si Paul sa pagka-convert niya. Apan pagka-convert na niya, nga kalaban unta niya ang mga Hudiyo, kay nag-persecute man niya sa mga nanga-convert nga Christians, mga Hudiyo nga nahimong Christians, mumana, gingalan siya sa una og Saul of Tarsus, the persecutor. Saul the persecutor. Apan sa na-convert na si Paul, siya na ang miadto sa ubang lugar nga gidaganan sa mga Kristiyano ug nanga-convert niya ang mga tao gikan sa ilang pagka-Hudiyo, pagka-Romano nang himong Kristiyano. Munang gipanukod niya ang mga simbahan nga gisuwat sa Bible ang mga ngalan kay kanang mga ngalan samaan ang Rome, Corinth, Galatia, Ephesians, Thessalonica, Philippi, kanang mga ngalan nga naas Bible, mga tinukod na ni Paul nga churches. Iyang gipangsuwatan. Sakop na sa Roman Empire. But before he died, igo gyud siya nga gi-schedule nga putla na nag-ulo ni Emperor Nero. Naghimo siya paglitok sa atubangan sa believers. O ang iyang gilitok, mabasa na to sa Acts 20, 29 and 30. I know this, that after my departure, savage wolves will come in among you, not sparing the flock. First part sa iyang prophecy, ingong paniyas mga tao, nahibaw ko. Inigtalikod nako. Sa to pa, pagkawala na niya, ingon nga apostol, ug representative sa mga apostol, butangan na to nagplural, pagkatalikod na sa mga apostolis. Wa na sila. Ang panon sa Dios sudlon sa lubo nga dili maluoy sa panon. Unsa may meaning anang lubo nga dili maluoy sa panon? Wolves will come in among you, not sparing the flock. Ang iyang but pasabot ana, lutuson mo sa outside forces. He was predicting about the red horse, the persecution of the pagans against the Christians. And it was fulfilled. Natumad. But the second part sa prophecy ni Paul, kining verse 30, also from among yourselves men will rise up, speaking perverse things to draw away disciples after themselves. You know what that means? Humaniya gipredict nga inig talikod na mo ingon nga mga apostolis, wa nami. Naay mulutos ninyo. Wolves will not spare the flock. They will not spare the flock. They will persecute you. Apan ingon pa niya, apan humanpod ni ana, gawas pa nga gi-persecute mo, gikan sa taliwala ninyo. Meaning, from within the Christian group. May mga teachers nga mulugwa, nga mupalayo sa mga tao, gikan sa pulong sa Dios, speaking perverse things, binalitad na nga mga butang, di nagikas kamatuoran, apan daghan ang mga taong musunod kanila, will do away disciples after themselves. Muna ang black horse, ang era of religious compromise, when the teachings of men substituted to the teachings of God. Prophetic ni mga igsoon. And literally, it was fulfilled in the course of time in history. Naay prophecy sa Daniel 8 verse 12. Nahisgutan na nato ni atong isang gabi last week ang mahitungod sa little horn.
Ang Little Horn, may plak siya og tulo ka kingdom sa barbaric tribes in Western Europe after the fall of the Roman Empire, 476. Pag-plak niya ang tulo, may rise up ang Little Horn. Gagamay sa sinugdan, but became big in the sense nga ang iyang gisulti dagkong butang. Unya, nahimo siyang mas dako sa uban. That Little Horn, in Daniel 7 and 8, is actually equivalent to the beast in Revelation 13. Ug naa siya himuon, he cast the truth into the ground. And he did this, all this, and he prospered. Unsa nang kahulugan, he cast the truth. Sa Bisaya pa na, iyang gisalibay ang kamatuoran ngadto sa yuta, sa uban nga version, and tread it underfoot. Og iyang giyatakan kini. Human niya gisalabay ang kamatuoran ngadto sa yuta, iyaning giyatakan. Meaning, itong katumanan sa gitagna ni Pablo, from among yourselves will rise up teachers teaching perverted things and will draw disciples to themselves. Gipahilayo na ang mga tao sa kamatuoran sa Biblia. Daghan na ang gi-introduce nga sa church nga mga tradisyon nga ang mga tao wa nay kalibutan unsay gisulti sa Biblia, gidawat na lang pud nila nga maog yun. Maura ba na ang atong kahimtang diri sa Pilipinas? Kay naabtan ba yata sa Kristyanismo nga wala na nagtamod og Bible. Religious tradition na lang. Ang namatan, wa man mga tao kailang atong mga katiguangan, wa gani sila kahibaw kung sa Genesis 1:1. Bata man ang memorize anak sa gagmay pa. In the beginning, God created the heaven and the earth. Pangutano nimo ang atong mga katiguangan, sa 400 years of Christianity in the Philippines, they do not know what Genesis 1:1 is. They do not know what the shortest verse is. John 11:35, Jesus wept, Jesus milak. Wala. Nga naman, wala may Bible. Naay Kristyanismo, way Bible. Munang black horse. Era of religious compromise. And that's the time when the truth was cast to the ground. Gisalibay sa yuta ang kamatuoran. Wow! Wow, paminawa mo. Ingon si John sa Revelation 6:8. So I looked, and behold a pale horse, and the name of him who sat on it was Death. Hades followed with him. Ikaupat na niya kabayo. Puti ang primero. Simbolo sa church during the time of the apostles, 31-100. Ang sunod, red horse. Simbolo, the church was persecuted by the pagan Romans. Ang ikatulo, black horse. The period when Christianity entertained and accommodated pagan teachings, no longer from the Bible. And ikaupat, luspad nga kabayo. Ang luspad nga kabayo was the period between 538 to the 16th century. That includes the time when our Philippines was Christianized. More than 1,000 years. The little horn of Daniel 7 and 8 and the beast of Revelation 13 cast the truth to the ground. Gisalibay. Ning lukop ang Kristyanismo, nawa ang rule sa Biblia. Abi niyo akong sultihan. Ni ana nga period, a power was given to them over a fourth of the earth to kill with sword, with hunger, with death, and by the beast of the earth. Grabe maghapon ang persecution during the Pale Horse. Mo man ang period nga gilansang, gisunog sa stake si William Tyndale, ang Bible translator. Mo man nga si John Hus katupong another Bohemian gisunog po siya. Kana bang duslitan siya sa tubangas mga tao nga gihikot sa pusti, dauban, tungod kay heresy. Unsa iyang heresy? Ang ilang pag-insist nga basahon ang Bible sa pinulungas mga tao. Mura na ilang crime panahon sa Dark Ages. Di sila mutuo sa simbahan, ilang giingnan ng simbahan, balik ta simbahan sa Bible, apan ang simbahan may dunay gahom. Kay ang relihiyon anang panahon na gi-adaptar mas gobyerno munang church and state. Ana sa period. So, muna akong giingon ninyo, ang muhimog pagkorona sa ang nagbutang sa korona sa head of the church, bishop of the church in Rome, was the emperor. Mailhan man mo emperor kay kanang mamanang simbolo sa emperor, mga dahon diri sa ulo. Apan ang simbolo po sa head of the church kanang iyahang cup. Sila na why mo lingkod nga king nga dili by proclamation sa gahom sa head
of the church. Ila ang blessing tanan. Union of church and state. Muna'y nahitabo sa pale horse. Og nianang panahon na, kay nawa naman ang primacy, ang pinakataas nga rule sa Bible, dunay ubang sulundan ang ilang pagpadagan sa relihiyon. Kay nilukop ba ang relihiyon sa kalibutan? Apan ang ilang sulundan sa paglukop, kinintulo, magisterium, which is the official teachings of the church, volumes of books na. Magisterium sa ato pa na muna'y gisurti na nila, ginganlag catechism. Pero ang magisterium, ang ngalan ana, mga volumes na books nga, giagrihan sa mga cardinals and bishops, gipirmahan sa Pope, unya nahimo nang muna na belief. Daghan kaay na siya nga mga pagtulunan nga dili na biblical apan gideclare sa magisterium nga official teaching of the church. Ang ikaduha, ang traditions. Ang traditions kanang mga namat-anas mga tao nga wa nas Biblia apan gipaka huna-huna sa mga tao nga pagtulunan religyoso. Mo nang gingalag religious tradition, no? Relihiyosong tradisyon. It does not come from the Bible, but it is taken by people as a religious practice. Ang ikatulo Bible, napaday Bible? Yes! The Bible was still there. Latin Vulgate, usara kapinulungan, Latin. Unsa may rule sa Bible? Morals. Moral teachings. Tahoron mo ang imong amahag inahan, dili ka mangawat, dili ka magpatay. That's the rule of the Bible. But related to how the church was run, tradition was above the Bible. And related to what people should believe and take as final teachings, the magisterium is above the Bible, above the tradition of the church, because magisterium dili masipyat ang pinulungan sa head of the church. Munang gingalag encyclical, papal bulls, or edicts. Munang iyang mga teachings na nga opisyal. Daghan kay na, ako raning alamon sa inyo, ang nipuli, gicast ang truth sa ground, gipuli ang mga teachings nga dili na biblical apan mas popular. Ako mong taga-example ana ron sa pipila ka buok. Ang pangutana karon, have you ever wondered how you can find the truth? Napangutana na sa inyong una-una. Unsaon mo ginato kay bawas ka matuuran? Lahi man ako nadunggan diri ni muni muna. Lahi po ako nadunggan ni mo na. Lahi po na ako nadunggan diha sa seminar nga na as Royal Valley. Hay man gyud ana nila ang tinuod. Did you ever come to wonder that way? Let me tell you something. You have to go to the Bible to find out what truth is. And when you find the truth being taught in the Bible, look for the church that teach in harmony with the Bible. Muna'y paagi. Kay og maminaw ka lang sa gisulti ni bisan kinsa, malibog ka. Apan pangitaa. Kay sa John 17:17 nag-ingon ang Biblia, sanctify them to thy truth. This is the words of Christ. Thy word is truth. Balaan na sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong maoy kamatuoran. Muna'y truth. Muna'y gicast to the ground. So truth is in three ways defined in the Bible. Jesus said, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father except through me. Ang tradisyon nag-ingon, og moampo mo ngadto sa langit, sangpit mo iyang inahan. Or moampo mo ngadto sa langit, pangita mo og usa ka balaang tao nga gideklarar sa simbahan nga balaan. Kanang ginganlan natong santos. Now those are among the things that are not biblical, but they are practiced by the church. Nga og naay masakit ang sangpiton kanang patron sa lungsod panahon sa pista. Kanang iprosesyon nga isuroy. Kanang prosesyon wala gina sa Bible, pagan practice gina. Sa ila ng time ni Baal sa panahon ni Jezebel ug ni Ahab. Sa contest nila ni Elijah. Ang mga prosesyon nga naipasanon nga dibulto sa panahon na sa pag-apostatize sa mga Israel dito sa Sinai. Sa diyang misimba sila sa usa ka tinunaw nga baka nga image of the golden calf. Muna'y idolatry. Apan muna'y ni prevail sa church karon. Nawa
ang giingon sa Biblia, thou shalt not bow down yourself to idols, and thou shalt not make unto thee graven images. Ingon ang church, no. Pwede ra. Kay naa sa Bible, naapoy image. Si Moises bitaw, gisugo man sa Dios. Hala, pagbuhat og bitin, katong gipamaak ang mga tao og bitin. Ingon ang Dios kang Moises, hala, pagbuhat og pagpalilok og bitin, nya butang sa pool, ipaibabaw. Kaya aron ang tanang makakita, maluwas. So ingon ang mga nagtudlo ini. Nagtudlo nga ang naay dibultog yun nga ipatamod gyud sa mga tao, naay gisugo sa Biblia. Munay ato dili na mao ang giingon sa mga sulpot man lagi tawag nila sa ato. I'm just trying to you. Unsa pay truth according to the Bible, aside from the words of Christ, I am the way, the truth, and the life. The Bible says, God's word is the truth. Thy word is truth. Sanctify them through your word, thy word through thy truth, and thy word is truth. Unsa pay truth according to the Bible? Psalm 119 verse 142. Thy law, O God, is the truth. Ang imong kasuguan, O Dios, mao ang kamatuoran. Sumuingon mo tulo dahil kamatuoran, pastor. Dili, usara man na. Hinumdumi, si Jesus, ang giingon ni John, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. John 1 verses 1 to 3. Sa verse 14, nag-ingon po na, and the Word came into the flesh and dwelt among men. Ang pulong miipon sa tao o nahimong kauban sa tao. Si Jesus man na. Because Jesus is the Word. Jesus is the truth. And His law is the pattern of His character. Munang kanang tulo-pulos na naas Bible, kana mo gicast to the ground by the little horn and by the beast for over 1,000 years. Mga itong gibasa kaganina. Now, gicast to the ground man. Ang pangutana karon, Bible prophecy clearly reveals why there are so many denominations. Kaya nag-ingon ang Bible, dili siya mutugot nga naay mahitabo, gawas kun iya ning ipadayag pinaagig mga propeta. So ang tanang nahitabo gipadayag niya propeta, usa sa iyang gipadayag mao nga dunay power nga mukas sa truth sa ground. Isalibay ang kamatuoran ngadto sa yuta. Ang pangutana karon mga igsoon. Nga akong ipakita sa inyo. If you're an avid student of prophecy, you will know that in Daniel and Revelation, we are told that a little horn power o beast sa Revelation 13 has cast the truth to the ground, and he sits up the abomination of desolation, and he blasphemes against God, and he changed God's times and law, and he persecutes the saints of the Most High for a period of 1,200 years. 260 years, by the way. 1,260 years. This period is mentioned in the prophetic books in the following terminologies. Number 1, 42 months. Number 2, 1,260 days. Number 3, time, times, and the dividing of times, or in other passages, kay pito man ka verses, time, times, and half the time. Kanang upat ka pinulungan, usaray meaning ana, the more than 1,000-year period when the little horn was powerful and brought teachings that has cast the truth to the ground, but has prevailed the traditions of the church. Muna nga period na giunsa man nato pagkahibaw nga kanang upat ka pinulungan usaray meaning. Sa mga Hudiyo god, kay Hudiyo man nga libro, hinumdum biya, tanan nagsuwat ini Hudiyo except duha ra kangalan ang nias Biblia nga dili Hudiyo. Ang Ruth ra kay muwabay tuman man na siya, og si Luke, because Luke was a Cypriot taga Cyprus. So di sila ra duha. All others, from Moses to John, they were all Jews. Munang correct si Ginoong Hesus pag ingon niya, our salvation comes from the Jews. Unas tanan, kay ang nagsuwat sa Biblia mga Hudiyo. Ikaduha, ang istorya nga nasuwat sa Biblia, istoryas mga Hudiyo. Ikatulo, si Hesus na tao ingon nga Hudiyo. Ikaupat, ang mga tinun-an nga milukop sa Kristyanismo sa kalibutan, pulos Hudiyo. Munang correct ang pinulungan ni Ginoong Hesus, our salvation comes from the Jews. Hudiyo ni nga Bible. Apan, kanang Hudiyo, kay mo may nagsuwat ini, ang buwan sa Hudiyo, 12 ka buwan, 30 ka adlaw. I-times ko no ang 12,
sa 30. 42 ka bulan, i-times sa 30. Tulayin yung calculator karon. Insigida ang mulo, apir diha ka ng 1,260. Kay 42 ka buwan, 30 ka adlaw, 1,260 ka adlaw. Unya, kanang time nga word sa in English, panahon sa Cebuano nga Bible, ang meaning niya ni ana sa prophecy, year, Jewish year. Nga ang iyang meaning sa Jewish year, kay 30 man ka buwan, 30 man ka adlaw, us kabuwan nga 12, ang usa ka tuig, 360 na siya ka adlaw. Og time, 360 ang meaning ana. Ang times, duha ka adlaw or duha ka tuig, ang meaning niya ana, 720. Ang dividing of time, ang iyang meaning ana, katungas tuig, 180. So lain ninyo gamit inyong calculator. 360 plus 720 plus 180. Unsay lugdang? 1,260 days. Mao gihapon ang time times and half. Nganong gibalik-balik man ni sa Bible? Kay mauni ang period nga the truth was cast to the ground by the little horn or by the beast that persecuted the saints of the Most High. Gicast. Pangutan. This will point us to the 1,260 days of years prophecy in the book of Daniel and Revelation. Using the Bible's method regarding interpretation of prophetic time according to Ezekiel 4 verse 6 and Numbers 14:34, a day for a year is what I have appointed for you. Sa gamiton tana, ang 1,260 days is equivalent to 1,260 years. Naana ini nga mga passages, Daniel 7:25. The beast of the little horn shall speak great words against the Most High, shall wear out the saints of the Most High, think to change times and laws, and they shall be given into his hands, ang saints of the Most High, for a time and times and dividing of time. Persecution man, they shall be given into his hands. Daniel 12:7. And I heard a man clothed in linen which was upon the waters of the river, when he held up his right hand and his left hand unto heaven, and swear by him that liveth forever, that if each shall be for a time and times and a half. And when he, the beast, shall have accomplished to scatter the power of the holy people, all these things shall be finished. Na ano po gisgutan, ang time and times and a half. Diri na po sa Revelation 11:12 to 2-3, atong gitunaan kagabi ang two witnesses, the court which is without the temple leave out, and the measure it not. For it is given unto the Gentiles and the holy city, they shall tread underfoot. The truth was cast to the ground, and the holy city, persecution, was underfoot 42 months. And I will give power unto my two witnesses, and they shall prophesy 1,203 days, which is a repetition of 42 months. 42 months, 1,260 days, 1,300 days. Ang hisgutan, ang pag-kill sa witness, ang pagwala sa Bible, ang pag-cast to the truth, to the ground. Lain pa yun nga passage, kaya ako mag-ingon sa inyo, 7 passages ni sa Bible. And the woman fled into the wilderness. Ang woman, ang church man katong white cloth nga Revelation 12. Babae nga dunay puti, nga bisti, nga may purong-purong, nga doon si that woman fled into the wilderness. Kaya mo man i-describe sa Revelation 12:6. Milaya siya sa kamingawan. Nagpahilayo siya sa sibilisasyon nga naman. Tungod kay doon na may persecution diri sa sentro sa sibilisasyon. Nganong naay persecution? Because the government and the church was one. And they were running after the heretics. For how long? 1,203 days. And lastly, Revelation 13:5-7. And this, there was given unto him, that's the beast, a mouth speaking great things and blasphemous, and power was given unto him for 42 months. And he opened his mouth in blasphemy against God, to blaspheme his name and his tabernacle and them that dwell in heaven. And it was given unto him to make war with the saints, persecution, to overcome them. And power was given unto him all over kindreds and tongues and nations. Gitamod siya sa tanang mga haris. Ang pangutana karon, would God's word be trodden down forever? There is a prophecy, Daniel 8:12, truth was cast to the ground.
There is a prophecy that God's people will be persecuted for 1,260 years. There is a prophecy that tradition will take the place of the truth, the Bible. Ang pangutana, forever na ba na? O may gitag na ba ang Biblia nga i-restore niya ang truth? Akong basahon sa inyo, Psalm 85 verse 11. Truth shall spring out of the earth and righteousness shall look down from heaven. This is very biblical, mga igsoon. The truth was cast to the ground ug sulod sa 1260 katuig milukop ang Kristyanismo. Wa nagdag Biblia, nanga-convert ang mga tao by political alliance. Ang pangutana, magpabili na lang ba nga ingon ana ang Kristyanismo? Wa nay alamag sa Biblia. The Bible says, truth shall spring out of the earth. Binisay ako na ninyo. Ang kamatuoran mulugwa. Unsa to atong title ganina? Musulpot. Murag uhong. Musulpot. Gikan sa yuta. Nga naman, diha man sa yuta gisalibay. Diha pod sa yuta musulpot. Pag abot sa due time. Kana dayang sulpot, tagna dayon nas Biblia. Ang kamatuoran nga gisalibay sa yuta, abi ninyo, na ako'y nahibaw-an sa akong mga amigo nga agriculturist. Kini dieng mga binhi, kung malabay na ni sa yuta, unya malubong ra pag-ayo. Naani sila'y kinaiya nga ginganlag dormancy. Dormant ni sila. Unsay dormant? Magpabili ng ilang pagkaliso sa ilawom sa yuta bisan pag hundreds or thousands of years. Magpabilin. Liso ra gina. Ilawom sa yuta. Dormant ra. Apa nakaamgo ba mo? Kita naman mo ini sa makadaghan. Mubuldos na gani ng mga bulldozer, mga grader o mga dagkong bukid para maghimog highway. Guba ang bukid, tumbang mga dagkong kahoy, patay ang mga sagbot, inig kaagis bulldozer. Ang say makita ninyo, ang brown or itong mga yuta, wagyo'y tanom. Nga naman, gipangbugwal tanan sa mga dagkong maginarya. Apan, kahibulungan kay way tao nga musabwag og binhi ni anang gipungkag nga bukid, way tao nga musabwag og binhi pagkaduha ka semana human sa uwan, balikan ninyo ang gibugwal sa bulldozer. Naputos na sa green nga mga sagbot. Asa man to mga sagbuta? Nganong naaman niya nga yuta naman lang to pag humag bulldozer. The dormant seeds that were thrown during the time of the flood of Noah 4,000 years ago. Durmantra. Naara ang seed kay kinaiya na sa binhi. Na hinumdumay baya, ang pulong sa Dios sa Matthew 13, nagiwali sa tibuok kalibutan, gisambingay sa binhi nga gisabwag. Ang kamatuoran, binhi. The truth was cast to the ground. Igsuon. Kining atong gipanghisgutan, wala gid ninyo maingon nga gipahaom-haom ra man ni pastor ang mga istorya o ang mga simbol. Dili gid haom-haom. Haom gyud. Accurate gyud. Precise gyud. The Bible describe it as it is. The truth was cast to the ground and for years it was dormant. But the time came when the truth sprang up from the ground. Misulpot gikan sa yuta. So, ang sulpot di ay nga term nga gihimo sa uban nga pakatawa aron pakauwawan ang mga pagtulunan nga bag-ulang kuno nga lugwa ulahira kuno kayo sulputra dili di ay na katawanan. Biblical prophecy di ay na. Okay, atong padayon ni. Ato na tanawaran ning komentaryo. Just as it took 500 years for the church to go from the white horse of pure apostolic faith to the pale horse of spiritual deadness, it took time for God's faithful followers to grasp glimpses of truth lost sight of down through the ages. Gikan sa white horse, paingon sa pale horse, more than 500 years. Hibaw, ako na mong istoryahan ini. This is the boat that left the port of London in 1620. Ang iyang ngalan Mayflower. Kinsay nagsakay.
British or English Protestants. People who wants to believe the Bible and to live with a religious freedom. They were persecuted in mainland Europe, particularly in England. And because they were persecuted, they boarded a boat to leave Europe and went to the Americas. Midunggo ang Mayflower sa Plymouth, Massachusetts, o pag-abot nila sa Plymouth, Massachusetts, ilang gi-establish ang gingalag the first colony that has religious freedom. Ang sulti sa ilang usa ka pastor nila, si John Robinson, ingon pa ni John Robinson, if God should reveal anything to you by any other instrument of His, be as ready to receive it as ever you were to receive any truth of my ministry. For I am very confident the Lord hath more truth and light yet to break forth, musulpot out of His holy word. They were burning and shining lights in their time, yet they penetrated not into the whole counsel of God, but where they now living would be as willing to embrace farther light as that which they first received. So, mo-explore ta sa pipila ka kamatuoran nga gisalibay sa yuta apan gipasulpot ragbalik sa Dios. Tanaw na to. Giwala ang Bible, ako na mo gisultihan. Ang church na ingon, no. You cannot read the Bible in your language. Only one language, Latin, Vulgate. That's the Latin Bible. That was used in the Dark Ages. Ang church ang nag-declare, ayaw. Abi ninyo, kanus anigi, tugot nga uli, Bible sa atong language, diri sa ato particularly, Vatican Council II, 1963 to 1965. Sa 1963 to 1965, gihimo ang konsilyo sa tanang pangulo sa Christian religion around the world, particularly sa big church. Unya, ilan ang giingon, Bible raman day hinungdan nganong daghang mamiya nato, ibutang tanang Bible sa tubangas mga tao. So, sukad sa 1965 and above, mabasa na ang pinulungan sa Biblia, pinulungan sa mga tao. Prior to that, ang inyong makita sa simbahan, Latin. Upon after that, gi-restore. So, ako na nang-giingon sa inyo. Kaya mo na ito. So, ang Waldenses, may nag-preserve sa Bible during the Dark Ages. Kinsa man ang Waldenses? These are European Protestants who fled into the mountains, particularly in the mountains that connects a large part of Europe, kanang gingalag Alpine Mountain Ranges. Kanang Alpine Mountain Ranges, mura na siya ang Himalayas sa Asia, or mura na siya og ang Appalachian sa Amerika. Nga taas kay na nga bukid nga nag-connect sa pipila ka nasod from Italy to Germany to France to Europe. Ang mga tao nga ngalag Waldenses mitsaka sa kabukiran, nagpuyo sa mga langob. Unsa ilang gibuhat? Gipangsuwat nilang mga verses sa Bible sa mga papel. Isuod nila sa mga butilya nga ilang gibutang mga tambal sa mas mga gamot o sa mga dahon. Unya, pagbaligya nila sa mga tao, ug mahibaw sila nga kanang tawhan, kanang pamilyaha, nagtuog gihapon sa Bible ilang sultihan, naay gisalipit namo diha nga mga verses. That's what the Waldenses did. They were responsible in the preservation of the Bible. Years later, there was John Hus, who was insisting that the Bible teaches about obedience to God's word, not obedience to the church. And he was persecuted. Gisunog siya by the Inquisition tungod sa simple nga crime nga iyang gi-insist nga ang tumanon sa mga tao ang nasuwat sa Bible dili ang gitudlo sa simbahan. Tanaw ra ninyong nagduslit sa mga kahoy, ang tumoy krusipiho. Muna ang John 16 verse 2. Muabot ang panahon nga magapatay kaninyo, nagatuo nga siya naghimaya sa Dios. Sa ilang pagtuo, pag duslit nila anak nga krusipiho ang gigamit, nya ni buto ng lawas ug ang mata ni John Hus, ilang huna-huna paghimaya sa Ginoo. That happens during the era of the persecution. Si Martin Luther, siya ang mipasiguli sa doktrina nga ang kaluwasan dili ang gi-require kanimo nga imong buhaton aron nga mapasaylo ka sa imong sumala sa simbahan, kundi ang grasya ni Kristo. Muna iyang kaluwasan. So, gianam-anam og restore ang truth.
Si Martin Luther, unya gipabawi sa iyang dili ko mubakwi sa akong gisulti. Ilansang naunta siya, sunugo naunta siya, apan giluwas siya, gilansang niya ang 25 teachings, the light of truth will penetrate the darkness, and it happened as exactly as si John Calvin, gianam-anam og restore ang truth. Siya ang nagtudlo nga gikinahanglan ng espirituhanong pagtubo. Ang Anabaptist, sila mo'y nagtudlo nga ang bautismo nga wa na tahura sa simbahan. Kaya ang bautismo sa Biblia, tusluban ang lawas sa tubig. Giwala po na sa church. Gipulihan sa bu. Pisik. Kano sa anak nila pulihi? Ako naling pakitaan sa inyo. Ha? Kaya ang bautismo ni Kristo, ang bautismo ni Kristo kang Juan, Jesus was baptized in Ainon River or Jordan River. Di apa? Jordan na si Jesus gibautismohan. Unya, ang requirement sa bautismo, hamtong. Kaya ang bautismo, kinahanglan man nga, ang bautismohan nakasabot. Gipulihan po na sa church. Bisan bata, bautismohan gamay. Kaya na tao nga makasala. Church na ang nagsulti ana. Dili na ang Bible. Ato ring, ako ramong tagaan, ang gusto na kong mulukso ko, kay ang Bible nagtudlo nga ang baptism, ilubong yun ang lawas, kikas tubig. Kaya ang gibautismohan, came up out of the water man. Wa man ngayon nga, og ang gibautismohan, nanarapo sa gipisik kaniya nga tubig. Dili, ang gibautismohan, milugwa gikas tubig. Dili kay nanarapos tubig nga gipisik or gibubo siyang ulo. Apan gi-change sa church. Kanus ama na? Basahan ta mo ha? Niara ang it was not until the Council of Ravenna in 1311, kana mag-council lagi, ang grupo na, ang mura nag-meeting para sa magisterium, ang pagpurma sa doctrines. It was not until the Council of Ravenna in 1311 that sprinkling and pouring were officially accepted as equally valid as immersion in the rite of baptism. Kibasa na kung uban nga mga history, ana nga period, papilion pa ang mga tao, ang mga tao moingon nga magbunyag ta, ug moingon ang tao, sir, kana lang bunyag nga pareha kang Hesus, gituslob sa tubig. Tahuro na sa kaparian. Apan officially atong 1311, gisubstituta na ginila, official. Prior to that, kaya ninyo, nakaduaw man ko sa church in Baclayon, sa Bohol. Baclayon is one of the 10, out of the 10 oldest churches in the Philippines. 4 of them are in Bohol. Ang usa ini Baclayon. Kanang dapit nga naa ditong dibulto or image ni Radya Sikatuna o ba ni Miguel Lupis de Legazpi nga nag-blood compact samas gihimo ni Dato Humabon og ni Magellan sa Lapu-Lapu sa 1521. Gihimo na po nila ni Miguel Lupis de Legazpi og ni Radya Sikatuna sa 1565. Pagbalik ni Legazpi dire og nahimo nang officially Philippines, Las Islas Filipinas was a province of Spain and he was the first Governor General si Legazpi. Pag-adto na ko sa simbahan, pag-adto na mo, nagtour man mi sa simbahan sa Baclayon. Gi-repair man ang church. Karaan man kayo na simbahan, nurok na ganay ng baliti des bintana. Paglili na mo na may siminto nga, murag tangki nga, yung nanirapod kalapad. Ngutan ako sa panday. Unsa man na banyo ni sa pare, maligo siya. Dili pastor, kuan man na kanang bitaw nga lag baptistry. Naday kara ang baptistry. Ambot og naapawa naman kung kabalik po sa Baclayon human ato. Pero ang mga ancient nga mga sites nga nagkita nila sa Europe, na may mga ancient sites sa mga baptistry nga nakita. Baptistry in Rome, si baptistry in Philippi, na sa makaraan. Apan officially, giusab na sa church during that period nga 1,260 years, within pa man nga period, in the Council of Ravenna,
It was not until the Council Rabbinah that sprinkling and pouring were officially accepted as equally valid as immersion in the rite of baptism. So ang uban ninyo mga utana, ako pastor, bunyaga naman ko, Christian naman ko. Kung ang imong bunyag, ang naagihan nimo ang kining gihimo sa church, I am sorry. Pero the Bible says that's not the true baptism. The true baptism was when you were immersed bodily into the water. Kay mo man ay meaning sa word nga baptizo, gihugasan ang imong lawas gikan sa sala. Dili man kamuhugas og plato nga imo lang piskan og tubig. Imo ginang sabunan o isuod sa ilawom sa tubig, human, kwaon, limpyo na. Because that's the meaning of baptizo sa Greek. Immersing the whole thing underwater for the purpose of cleansing. That's the meaning of the word baptizo. And that was revised by the church. Part of the truth that was cast to the ground. But spring up from the ground again. Kaya na bautismo naman po ang mga reformers. Muna si Wesley, ang founder ni sa Methodist Church. Si William Miller ang nag-preach sa second advent of Christ nga wala na po tagda ang pagbalik ni Kristo. Apan finally, we have God's end-time people who restored the Sabbath commandment. Ang Sabbath, wa gyud na mawala. It was only cast to the ground. It was substituted by the church in the Council of Nicaea in 325 nga ang gitawag og Lord's Day sa Revelation 1:7, dili na ang 7th-day Sabbath kundi i-change na sa church. So mga igsoon, ang akong gipakita kaninyo karon, ang mga sulpot di ay biblical nga propesiya. Kay gisalibay di ay ang kamatuoran sa yuta, misulpot sab ang kamatuoran in due time gikan sa yuta. So brethren, ayaw mo kahibulong. Jesus is coming soon. And He is going to redeem all people who have followed Him. John 8:31 and 32, if you abide in my word, you are truly my disciples, and you will know the truth, and the truth will set you free. In Matthew 15, verse 8 and 9, these people drew it nigh unto me with their mouth, honor me with their lips, but their heart is far from me. In vain they worship me, teaching for doctrines the commandments of men. These days you will hear religious leaders making a strong appeal for loyalty. It's a call for either loyalty to the truth, that's the Bible teachings, or loyalty to the church, the traditions. Ug muna na yung uban nga moingon pagsuti, diri man ko namatag kahayag, diri po ko mamatay. Kay mo'y akong namatan, mo'y akong pakamatyan. Ako na ba yan ang gisugilon sa inyo? Kung kitang mga Pilipino, ingon ana, ang atong namatan, dili ang kamatuoran. Christian ta. Salamat sa Diyos. Gi-Christianize ta sa Spaniards. Salamat sa Diyos. Apan, ang Christianity nga may abot sa ato sa Pilipinas, dili biblical Christianity. Muna ang palahubog gyapon. Ang mga taong mamumuhat og daotan, mamumuhat gyapon og daotan, wa mausap. Mutuo lang mo simbalang buntag sa Dios Domingo. Kanara. Mura na identity sa Christian. Or, og makasala, mo atos gamayng kahon. Muhonghong anang mupasaylo sa imong sala, ang moingon hala. Anong mapasaylo ka, pangadji sa 200 ka amahana mo, or uskagatos ka maghinmaya ka Maria, og bulahan ang babae, tanan, uskagatos pod. Human, ana, balik diri. Pagka human mo memorya tungod sa mga rosaryo, mubalik ka, Padre na human na. Ngayon ang pare, in absoluto. Napasaylo ka na. Muna yung salvation by works. Ang kapasuluhan, dili sa gi-require ka nimo sa church. Dili nga mo ingon ang church nga la, pasana ang cross. Nya, bunal-bunali ang imong kaugalingon panahon sa Semana Santa. Dili na, salvation by works man na. Ang atong kaluwasan, gikan sa grasya ni Kristo. Muna gitudlo sa Biblia. And that was part of the truth that was cast to the ground. But it came out from the ground again. In the future, the final issue of loyalty will center around worship. In the days of Noah, God invited His people to take a stand. In the days of Daniel, God invited His people to take a stand. In the days of Jesus, God invited His people to take a stand. In the days of early Christianity, time of the apostles, God invited His people to take a stand. In the days of the Dark Ages,
the 1,260-year period, God invited His people to take a stand. Kana mga wardensis man na, dito in town, mag-meeting sa ilawon sa mga langob sa Alpine mountain ranges sa Europe. In the last days, God invites His people to take a stand. This is what's happening to us. Gihangyo, tas Ginoo, balik ta sa source of truth. And that's what we did here in the last 9 nights. 1 Corinto 6:2. Kay siya nagaingon sa panahon nga gikahimutan, ikaw akong gipatilinghugan. Ug sa adlaw sa kaluwasan, ikaw akong gitabangan. Tan-awa, karon mao ang adlaw nga gikahimutan, tan-awa, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Mga kaigsuonan, once you understand the truth, but you still struggle within you, Ginoo, kining akong nabatian, sukway mani sa akong namataan. Kining akong nadunggan karon, di mani mao ang akong nadak-an nga pagtulunan. Lahi mani. Diri lang gyud ko, di lang gyud ko mo dawat paglain, diri lang ko. Ayaw ana nga attitude. Ingon ang Ginoo, sa padahon imong napatalinghugan ang kamatuoran, dawata. Bulahan ang mga tao nga nagabasa, pinadayag 1 versikulo 3, bulahan ang mga tao nga nagapatalinghog, o bulahan ang mga tao nga nagabantay sa ilang nabasahan o napatalinghugan. I do not know how many of you have discerned the truth. Again, I bring you this issue. The last issue in the last days is the issue of worship. Mo-worship ba ta sa Dios nga nagtug-an kanatos kamatuoran pinagis Biblia? O mo-worship ba ta sa mananap nga mapintas nga miyatak sa kamatuoran? Sulod sa 1260 kaadlaw, nga pagkaayo sa iyang samad nga ikamatay, samot siya kabantugan o kasikat sa kalibutan. Who will you worship? Apan si Huswi nag-ingon sa Huswi, as for me and my house, ingon pa niya, 24:15, if serving the Lord seems undesirable to you, then choose yourselves this day whom will you serve. But as for me and my house, we will serve the Lord. Ingon ana ang among masulti. Kami nga nagpaluyo ni ining atong kadaugan sa kamatuoran seminar. Moingon mi, bahala nag-unsay gisultis kalibutan, bahala nagdili kami daghan. As for us, we will serve the Lord and accept the truth. How many of you would like to join me in saying, Pastor, we will serve the Lord and accept the truth? I want to see your hands. Ang gusto mo dawat sa kamatuoran ug moalagad sa Ginoo. This time, I'll invite you to please rise